Kabuhatan mga igsoon, mao dinhi ang buhat sa atong Dios mga igsoon. So makita nato nga ang buhat no sa atong Ginoo dahil sa iglesia na sige sa basahon sa Revelation mga igsoon, ginagwayan sa Iglesia sa pito ka mga seals mga igsoon, sa 7 trumpets and the 7 bowls mga igsoon. Kani mga igsoon, dipakitaan ta dinhi ang pagpaambit dahil sa atong Dios sa iyang buhat mga igsoon. Aron dahil sa tuyo mahimo diay nga mapakusgan ang buhat sa Dios sa iglesia nga nagkadakot mga igsoon. Muna gikinahanglan diay nga gikinahanglan siya mga igsoon ingon nga kapilo nga espiritu no diya gyud sa iyang buhat mga igsoon. Munang sa iyang kanwa sa pagkamao sa atong Ginoo mga igsoon sa elemento sa pagkamao sa atong Dios mga igsoon. No sa iyang buhatin sa yuta dunay usang espiritu. Nya gipakusgan kini siya diya sa function sa tungkad gipakusgan kini mga igsoon sa pito kapilo nga espiritu.